Higala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adlaw nga Martes karon, petsa 14 ni buwan sa Nobyembre, ning tuiga 2023. Sangan sa Station Manager, Pastor Robin Sulapas, kini ang inyong KSR, Kabisaya, Nonoy B. Ang matod sa Hanay, sa Balita sa Lasyate, o karon sa ulang tudling sa itong mga balita, paghimo og barangay development plan o guban pang mandato, gitudlo sa bagong SK official sa Iligan. Priority number ihatag sa mga proseso sa ilang bill sa City Hospital. Sa kauluhan, IRR, sa One Town, One Product ipirmahan ni DTI Secretary Pascual. Mga kabataang Pinoy, mas gusto magnegosyo kaysa manarbaho. Philippine Passport sa Banyagang Musulod sa Nasod paimbestigahan sa National Bureau of Investigation. Kapin 230 ka mga kumbatan sa MNLF sa Mindanao, Gitabangan o Ginabang sa DSWD. Balita sa Gawas sa Nasod, US nagpahigayon og pagpangatake sa weapon storage nga gituo ang gipanagiyahan sa mga kalyado sa Iran. Balita sa kinabuhing Kristohanon, presidente sa International Christian Concern nagpakita sa mga media aron ibulgar ang mga taho kabahin sa Christian persecution. Kini ang ulohang tudling sa ato mga balita nga dalit kanato ning istasyon. DXSR. Ang buktong radyo sa dakpayan siligan nga nagsibya sa balang kasulatan pinasubay sa inspired and preserved not simply dictated King James version sa Angkor Broadcasting Network. O karon sa kompleto nga detalye o na sa balita dinhi sa iligan gitudloan ang 44 ka mga SK chairman og 308 ka mga SK kagawad sa Iligan City nga muhimo og comprehensive barangay youth development plan nga may basihanan sa annual barangay youth investment program gimando kini kanila sa Republic Act 10724 o sangguniang Kabataan Reform Act kinahanglan usab sila nga maghimo og mga resolusyon muhimo og muimplementar o mga programa og proyekto alang sa batanon kauban ang mga national government agencies o uh, privado o non-government institution apil usab sa ilahang mandato ang ah, maghimo og komitiba maghimo og accomplishment og financial reports magplano og uh, mapatuman og mga proyektong programa nga gaadbukasya sa good governance climate change livelihood anti drug abuse sports og uban pa may pasalig usab si Willie uh, Sato, ang DILJ program manager, nga andam ang ilang buhatan nga mutabang o uh, mutubag kung adunay mga pangutana. Nang hinaot, usab siya nga tumanon sa SK officials, ang ilang mga saad panahon sa kampanya nga tiunay nga serbisyo giorganisar ang training sa local youth development office ngagi gipanguluhan sa Department of Interior and Local Government ay LG kauban ang National Youth Commission Gihatagan karon sa Don Gregorio Tilyots Memorial Hospital og priority number ang mga pasyente nga mubayad sa ilang hospital bill aron dili na maghulat og maglinya sa billing section. Sumala pa ni Dr. Richie Lodagoman, ang Chief of Hospital 3 sa Gregorio Tilyots Memorial Hospital sa ilang hospital bids nga maghulat ang mga pasyente o watser sa ilang turno nga mubayad sa bill kini ang pangagi hospital nga dili magatang og dugay sa billing section ang mga pasyente o watcher, dugang pasabot ini nga dili maapas sa integrated hospital operations and management information system sa Department of Health ang kapaspas sa pagproseso sa billing O karon sa balita sa kauluhan gikataho sa Department of Trade and Industry nga hingpit nang ipirmahan ni Secretary Alfredo Pascual ang Implementing Rules and Regulation IRR sa One Town One Product Mainom duman nga unang gipasar ang naasoing balaod aron mahatagan og tabang og ma prioridad ang mga produkto og kayuhan sa mga bayan o syudad sa nakalain nga bahin sa nasod sa nahimo nga pamahayag usab ni Secretary Pascual gisulti niini nga mahatagan og dalan ang naasoing balaod alang sa mapalambok pa ang mga industriya nga nag-unang focus mao ang produkto sa kada lokal nga kagamhanan. Masuportahan usab niini ang mga micro, small and medium size enterprises nga kaabag sa kada lokal nga kagamhanan sa produksyon o pagpangita sa mga produktong magsilbing representasyon sa local government unit. Malaumon usab ang kalihim nga mas ipasigarbo pa sa mga residente ang mga nag-unang produkto nga hinimo mismo sa ilahang tagsatag sa mga lugar nga maoy mamahimong identity sa mga lungsod ug sudad nga ilang natawhan. Mas daghang mga kabataang Pilipino karon ang mas uh, gustong magtukod o kaugaling negosyo uh, uh, o makabaton o lain-lain nga rakit o sideline luyo nga uh, magpabilin uh, sa so, usa ka trabaho nga uh, malungtaron base sa pagtuon sa Philcare Care nagsorbe sa mga kabataan Pilipino nag edad og 16 hangtod sa 26 nga lakip sa henerasyon nga gitawag nga jeans or uh, zoomers 28% ang nag mas gusto nilang magtukod na lang o kaugalingong business. 26% usab ang nag-ingon nga kon manginabuhi man sila, mas gusto nilang na flexible ang ilang oras sa trabaho. 24% usab ang nag-ingon nga mas gusto nilang makabaton o mas daghang sideline o gig kaysa usaka full-time nga trabaho. Sumala pa kang Dr. Fernando Paragas, Philcare Lead Researcher o din sa UP College of Mass Communications, may gawa sa pagtuon. Nga dili lang basta trabaho ang gipangita sa mga jeans tungod mas mahinungdanon nga kanila nga adunay mabulokong karera nga tukma sa ilang personal lifestyle o profesional nga mga tumong migawas usab sa survey nga number one priority sa mga kabataang empleyado ang pagbaton og maayong health benefit sa trabaho doolang lang ang trabahoan sa ilang pinoyanan og ikatulo usab sa ilang pangandoy nga dili masayang ang work environment samtang pang-upat lamang sa listahan sa priority sa mga kabataan karon sumala pa sa Philcare survey ang sweldo. Dogang pa kang Philcare President Jiger Tanko nga ang naasoy survey o sa kamahinong danon sa mga kumpanya aron maka-adjust sila sa panginahanglan o pagsalig sa mga bagong impiyado nga susamang giugmad sa mga kabataan. Gipa-imbestigahan karon sa National Bureau of Investigation, NBI, ang mga pasaporte sa mga banyagang musulod sa atong nasod. Kini human nga maugkat sa Senado ang sumala pa'y pagpagawas o authentic birth certificate sa Philippine Statistics Authority alang sa foreign nationals. Sumala pa kang NBI Director Medardo de Limos sa pagkakaroon. Nagpadayon ang gipahigayong investigasyon sa ilang anti-fraud division ug international operation division may tungod sa na asoing isyo. Kalabot ini gikatao usab ni Dilimos nga adunay na aristo na usab silang Osaka Foreign Nationals nga gisulayang makakuha og authentic uh, Philippine Statistics Authority birth certificate. May numduman nga ang lakang sa NBI pinasubay sa mga taho nga nakapasa sumala pa sa ilaang nga mga passport application ang pipila ka mga banyaga sa nasod nga nagpatuo nga mga Pilipino sa pamaagi sa pagpresentar og authentic og genuine nga birth certificate nga gikan sa Philippine Statistics Authority Mudawat o ginabang ang anaas sa kinatibok ang 232 ka mga kombatan sa Moro National Liberation Front gikan sa Marawi City sumala pa sa DSWD ang kada manggugubat ang makadawat og tag 45 mil pesos mahimo usab nga magamit ang nasong hinabang financial aron masugdan ang ilang livelihood o panginabuhian ilalom sa Bangsamoro Moro Trust transitory cash assistance. Sumala pa sa ahinsya, mupailalom una kini sa hugot nga verifikasyon o profiling ay ha nga mahingpit nga kwalifikado sa nasing programa. Gipaniguro usab sa ahinsa nga magparayon paghihapon ang pagpaniin niinis kina Kinabuhi o Panginabuhi sa mga binipisaryo. Hangtod nga masiguro ang pagpalambo sa ilang Panginabuhi. Samtang kapin sa 250 usap ka mga kombatans pagikan sa Iminilef ang nakatakda na usap nga sunod nga makatakas dawat o cash assistance ilalong pagyapon sa Bangsamoro Transitory Cash Assistance. O karon sa balita sa gawa sa nasod, nagpahigayon o pagpangatake ang kasundaluhan sa Amerika. ngato sa Osaka Weapon Storage, nga gipanagyahan sa Iran Revolutionary Guard Corps o sa mga kalyadong grupo nini. Ang nasong facility na sa Syria, diin eh nahimo nilang taguanan o mga armas. aron na gawas nun silang makapangatake sa mga katauhan sa Iraq o Syria. Sa kasamtangan, wala pa'y nataho nga civilian damage ang Amerika sa mga kalihukan sa Iranian Corps o sa mga kalyadong rebuilding grupo. O karon sa balita sa kinabuhing Kristohanon, nagpahigayon og interview sa ubang media outlets ang presidente sa International Christian Concern ICC nga si Jeff King aron nga paghisgotan ang gipagawas sa nga ICC Comprehensive uh, 2023 Persecutors of the Year Report sa naasoing 188 uh, 88 kapahina nga taho gibulgar ni King nga dunay mga kanasuran gobyerno tribo ug mga katawhan nga guilty sa pagpanglutos sa mga Kristohanon dugang panini gisulat usab sa taho ang mga porma sa pagpanglutos nga ginamit nila sa mga Kristohanon gikan sa 1995 nahimong matinuohon ang ICC sa pagbalita og mga pagpanglutos nga ano ay kabahin sa Kristohanong pagtuo. O karon sa kahimtang sa pagbanabana sa dagan sa panahon, padayo makapiktar ang share line sa mga dapit sa Southern Luzon samtang hanging amihan ang makapiktar sa Northern ug Central Luzon ang tibok dapit sa Mindanao makasinati o panalagsang pagpangdagom ngatuna to na sa nga kalangitan inubanan sa patak-patak ka mga pagulan kilat o papinalugdog epekto sa localized thunderstorm hinay nga na sa kasarangan nga hangin ang magigikan sa amihanang silangan og ang kadagatan hapsay nga to sa kasarangan ang mga pagbalud. Sukod sa temperatura din sa dakbayan sa iligan. Ang kabugnaon ang sa 25 Og ang kainiton musangko sa 31 degrees Centigrado. Ang adlaw misilang kaganiya sa alas 5.56 o unya sa alas 5.24 sa sayong takna sa kagabion. Inyong nabati ang kinatibuk ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon DXSR. Ang bugtong radyo sa dakbayan siligan nga nagsibya sa balang kasulatan pinasubay sa inspired and preserved not simply dictated King James version sa Angkor Broadcasting Network. Sangaan sa ngan sa tiksuwat sa atong balitang internasyonal o sa kinabuhing kristuhanon, Pete Jan sa balita lokal, Coney Island dato station manager Pastor Robin Sulapas. Ini ang inyong KSR Kabisaya Nonoy B. Magpasalamat ug May buntag iligan.